Dalang din mo kumayad din. Sa una, wala mo na sa siram, pila ka years. Para sa una, nagkaroon kayo, daghan naman mo kuhan. Ang amulin ko naman ko na halos dahil ng customer. Mga pasyente. Simple ba? Simple. Madali mo lakaw, oy! Yan, sunod mo, harapto sa kanal ron. Dali, alatas lulo. Alatas lulo, kay lapok niya. Dali, dali, dali. Dali, may baboy diya. Ik, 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 ik. Sila na lang. Dili mo gawas, ha? Dili mo gawas. Konti, El. Sila gusto ko na Eh, dito na pa, patay mo lang, dito ako harap customer. Dali, dali, dali. Magpuan sila ba no? Ito saratan na, pero sige, ko dyan ba na? Dali, say. Hindi naman takulin ko. Say, say. Dali. Hindi pangalan? Say, say. Imong apo. Say, say. Say, say. Pila to na, dos to? Ah. sa din ang sorting kwarta. Karan ko ang backline sa kanila. Layo kay gutangan. Mahal mo kayo. Nakukul dito, dito. Mga mga bilhin to. Kada bayan backline na to siya. Kada bayad ato sa lakaw sa. Iya kung lahat, kay babulga pa yan na. Uy. Di na matulon. Ayaw kung lahat. Dua ha. Daw, nga daw. Ah. Ano? Iya kung lahat. Ya, ha. Iya kung lahat. Hindi sila naglain. Kasi na din ay wala kay mentos dai. Kalau lipap lang, lipap. Oh, lulipap. Hindi, lo rin. Kami iti. Lo rin. Na naayos. Ini. Uy. Ini. Oh, ah. May kaya na siya na iang ya. May iang siya na. Ano mo si Losay man isa. Ano? Ini Losay agi ni tandugo na tiraw na nang ginawa. Ano man mo ka kanino. Grabe, Kuya Panday. Grabe, kita lagi pero pag umanog nilot, nakaw ko yung ito ang nakuhanan sa iya nga namatay siya na. Grabe, nilot siya. Kita may edad siya namatay. Lang, sa isinta na ba ito? Meron di siya itong ibawa sa isinta kay bata ko man siya. Maguwang na kung ito siya. Na, paano siya ba na nakapatay lang siya ato, ito siya nasakit. Ay, kukuan dahil siya na ako. Sunod ka gani. Sabay pas mo. Pasmado mo kung nakabasa mo dito. Yung magtrabaho, makasang kamot. Laban na. Doon kay mamoy-poy, mangalay. Ano siya makas mo? Nalugay, nagbugahi na akong mga lawas, pinapakwa. Ano doon, nangyayang, may kusog. Ano siya Dahil naman? ko sobra, Oo na siya pas mo. gabiin na, Ano pa ito? Desisyon na patawag dere. ha? Desisyon ka patawag dere. Oo, nainong na yung bunga. Kung sige na kung pahilog, kung kailain ko, kaya maglingkod ko, mag-isot na kong pindog. Okay, so kung bati sa una, nawala lang na akong panumbali mo, natungan. Mag-isot na akong bangon. Wala na dito ko sobray, bukas mo na akong lawas. So, ginako niya dito, kaya ayaw na ako ito maghilog. Tapos, so, may bawaan na siya, nausan ka. Isda. Traffic na dito, traffic. Hindi, traffic na. Dali, nakasulo. Nakasulo, traffic ka ha. Lalam. Ayaw, pakaki. Mabungog ang isda. Makuratan, managan. Ihanan na siya to. Okay, kanta na karoon ng birthday ni. Kon. Happy birthday mo. Ito tapusan. Ito ano yung yan. Happy Mama. Mama. Papa. Happy. Hey.
Hihi, dabi diri. Leo, diri ka sa Leo. Ako yung kasama. Ya, tindog ya, tindog. Ya. Para kita ka tindog itu, saka. Ito bang ito, para kita mama. Ay, mama. Hey. Ayos. Okay. Ito bang dito, kaya para kita mama ito. Okay. Ito bang ito. Na, ugman, anak ka sa YouTube. Look. Nga, anak ka sa YouTube. Look, ako man yung anak. Ang naman na iya. Ano naman akong anak niya? Tarong. Naman sa TV. Ulitaw gamay. Ito na ba mo? Malago. Ay, Kani. Yun na, siya kayang dago na dre. Dito mo na laki. Oh, alas lapi ka lang. Ang tingin na. Gutom na oy, hapit ako alas 12. Gutom ko na oy. Dagpo ko ng isda. Dili. Madako sa pwede kayo kon. Mura lang sa sapsap. Kaya lang lahi ng sapsapa kay colored. Ang dekorasyon. Dekorasyon yun siya. Lahi mo katong sapsap eh. Butang niya. Kinanam to parat. Ay, kung sa'yo na eleksyon niya. Bilong. Wala man siya ang ano kay kulor niya daan. Ini traffic ya, traffic. Traffic! Hoy, traffic! Traffic ya, traffic. Bawal! Wala na gini siya ka ng display lang. Dahil man tanaw ko muna ito tanong mana sa lato. Oh, Apit ko hayang da. Apit na. Apit hayang na. Oh. Ang bantay ano hindi. Hindi. Ang bungalan lugar. Ito lang. sunod din sa nimo ba? Sunod gani. Yan, narabenta na yung sapa diha. Dito ta mo malingkod sa purok, ang problema kay bawal man nakikuran ang purok. Tingala na nito basta una mo lang. Hey. Ato tak so. Hey. Tao madas panas na. Libot lang nito. Ay bawal man na kaya kung sa day na ito. Di na day takadayon na sa ubi kural man na nito. Sila man yung nagbuka na diha, kami ramay dili. Itabangan man midre. Dili nga mo area dia. Goto bra na. Ah. Lang Barangay. barangay ba? Yung na private. Sa private. Ay, ibali na ito. Kaya nakita nila kada adlaw magalain ang manha. Sabi sa kidya na lay manganhi ano. Kaya asam balay Sila. Pero daw naling ko lang muna buhat na lang namay gamay di man na lang. Pero na okay na lang po ko sir kay private na sa kuan na. So na kuan na gyud siya. At least nanay noon siya kuan para privacy ba nga akuan gyud ni. Maniguranan dia. Lingkod yun. Ano, bata na pa di makalingkod yun. Wala po na dugay kay kuno man na is kasi manag ko trabaho na. Eh putol-putol man. Kaya naman ko trabaho. Hilot. Kaya pagluag, ala panday na po. Di ba, Martin? Ano, low. Dato, di ka mahirap sa'yo. Oh. Dili man ko parehaan ng uban nga Martes like Bernes. Ang ganda may adlaw. Ako ba kadaglaw ko. Eh, dili man ko siya pwede nga kuan nga mag-Martes ng tag Bernes, ngano man. Halimbawa kung naglain ng lawas at Merkules, gulaton pa na itong Bernes. Hindi pa kayo eh. May apang tubaga daw na Tama ko na kung kitrangkaso ka og Domingo, dili ka hiloton di eh. Lami na kayo. O lami na dyan kaayo nga Tandok. matandog ng lawas. O dili siya pwede. Nasa ba dito dia? So, kada adlaw.
Murag kuan ba hospital ba nga. Pera lang jud og kuan. Kanang natay lakaw kana di kita kahilot. Na mo tayo di man pwedeng na lang itong naong dere. Nyari ko na ko. Ngod na ko, ayun ka. Mayang na po na ron. Na, yang ka ron. Luoy kay na mo sa loob ng hayang ka. Nabukol to na simento. Kuyo ba? Dito. Sakit gamay. Dere ko. Igda. Kaya nakamot ha. Igda. Yo. Tinaw kayo. Oh, Eh, mako pa dyan ang gipalit. Yo. Bago ko okay. Igda. Tulog ano ba? Ana. Yung mo ta. Yung na yun. Yung mo ta. Okay. Ano tulog dito? Oh, sorry ka diya oh. Kanyang gabi eh. Alas 6. Bibo na Ah, patuwa ko ah. Naman ko yan. Idagkang kayo. Naay good life, naay dasuriko, naay UM. Oo, na niya, naay di mabimsi. Kada dagko nga company, ipabuhat sila og kanang one. Programa. Ano lang na. Kanang masuluyan. Kita kada suriko, grabe dito suga. Agaro na mo na, December. O karon lang nagakuan. Bulan. Karang bulan na, kung man, pero ang ingon lang nga undang lang mga January 3 lang. Nakatod sa trappings lang ba? Oo, kaya na. Asko pa man. Asko pa man na. Or kung madayon, 1 week lang kung man wala na. January 5 lang ko. Pero kan lang ko sa mga bisita. Ano sa klase, mura karoon na kuto ba, Bernes? Wala na klase eh. Ang kureso na pa. Ang Kureso. Karon, wala na. Last na ron. Parte nila ron. Last nila ron. Ano klase sa buwan, Lunes? Lunes wala na. Wala na na. Ilaw na po ba sa ito? Mabawasan no. Bawasan dyan. Ay, dagan biya kay klase. Busy pa na inig Pasko. Sa Pasko, wala mo tabla kay ang balag ulay klase. New Pero Year. daghan po kayong dayo. New Year, oh. Nainig ako sa 26. Amang gyapon. Dagan mga gyapon taong dito. Daghan mo yun. Pero lahat yun kay naman sabay Oh, mo. dahil mabahin-bahin mo. Eh, Pick up. January, klase naman po. Mabahin-bahin mo pick up. Iba Oh, klase. pero bitaw yung daghan tao. Next classic. Hindi mo nilabot. Hindi, bawal na, bawal. Traffic ko, bawal na dila. Doon na. Nalim ko ng udagod. Ikaw, maninggang mag-isla. Ikaw ano eh. Makakaon ko na siya kay mahilis-hilis magod ginagmay Oh, mahilis-hilis. mahumok man. Mahilis-hilis Pagpaak na nila. na Pagpaak nila, maputol rito. Yo man. Kana ro mi, dili man na manaog ang uban, nara man floater man na. Man ang uban sa kaon. Kakaon ko siya, igo ra po siya yung bakba. May ra po kay bakba. Ya mo mahumok mo gina madugay. Oh, mahumok ko na. Hindi yan. Eh, yan, ting-ting. Yehey. Pakita, lollipop, pakita. Ito naman. Yehey. Up. Tama na. Na mama. Oh. As kahit warta no? Ang baba ni Gama. Takot. Ito. Kuman. Oh, mama dito. Ano to mama? Kita ni ko ano, kita ni Jinky ni Sharon dito sa YouTube. No. Kita na. Ini-upload na ka na. Upload pa Upload. na. Kita niya na yung mama ko niya. Kato ganing ikaw ganing nga. Ano ko si Mako ni? Basta nag-subscribe. Pero di mag-subscribe ka kita. Oy, Banta gamay.
Nara ko mga tao, may tao dito, tinawa. Oh. Yung tao no. Kasi lang ng tao. Wala na Merry sumo. Christmas. Say na kay shot out ma. Ano suluyan nandito? Nagnaadyo ka dito mismo na perde yung hayaga ay. Ay, okay. Malibog o gagasa ka mo to. Yes, susuroy pa kasi sa taas. Ya, gusto po ka, dili diha. Mato sa munisipyo. Gikan dito sa daan ng munisipyo, pagsaka ng second floor, lusot sa bagong nga building, hanto sa fourth floor. Naisuga na tanan. Ay, taluha. Nagdala kag bata dito, basta ang bata dito matagbo jud kag kalingom sa kinagamang kay suga. Matagbaw na dito bukod. Matagbo jud kag. Grabe, rita ka concentrate on. Na? Pero ma-enjoy ang bata dito. Ano biring Adlaw dito kay Sigan, Merry Christmas. adlaw. Pwede pa po atong adlaw. Nasa dito sa munisipyo. Oo, suri-suri ka. Pwede. Park, may palong. Oo. Ang park, walay suga, pero ang munisipyo kasigan na tanan. Suri-suri ra ka dito, dili magkakunang, sagdan na mo ka. Sa adlaw. Oo, adlaw. Karon ato ka, na, kasigan na. Asa po na taman. Ang Ano na niyang magkuhan na. January daw. Ako na po rin. Ano, tanawa ko, kagwapo. Ako na tigawas ka. Tara, kuswalo. Kila Ayaw ka. ka magkalapo. Magkuhan ka anak dito. Magkalapo ka anak dito kuhan. Hago kay ka. Nag-asa naman naman to. Na, makita ko yan na. Narabay yung kama ko ay kusog. Na-enjoy ko siya dito, kaya kaya mga kuhan Disneyland. Yung kuswalo, kuswalo. Nga lindot ba, kay libre ba? Kung di takaw, magbo. Buta na isbat. Tawa. Nagkag-ayaw, ikawas lagi. Ano makasolo yung park, magsige, ginagawa. Basta pagbiyahe ninyo sa Kaspidika, to. Ikapoy. Ya paman may manglakaw, kay masa kami ni Jao. Pwede mong mamusuroy ko ng munisipyo. Di sa ko ay kay dai galamputik akong kuan. Mali kami diha. Tingala ba na minute, bisa ko ang gapas. Kay mo na sila sa may bayhana. Nagkalubihan. Mura man ni siya wak-wak na kung di mapagkaplas. Mali kami diha. Kuan. Sorry. Grabe kaway-kaway sa NCDC, oh. Sige ka. Hindi ka hawak kay kamera katumbang. Hindi ka kakakuanan na. Bawal gapon niling magmask gapon ang mga tao dali. Pwede mas pwede dili. Nara ko siya mo. Walay dako na eh. Kanang dili magmask, dili na tayo laptan. Wala na. Gani kay istorya. Patay man po naman nakupay, wala naman po face mask. Napoy mag-face mask, napoy dili. Kanang mag-Christmas kana man ang Ganang gusto lang ko ka. ugawan gani nga. Bawon sa ka ba? Maglitay po ka anak. Nga abugan. Abog. Ako sa bukan ko anak. Ang bukan ko anak dili ganahan kay dili daw sila magapang lipstick. Nilalalagbaan ang kuan. Lain gyud ang tao. Uban ganahan sad mag mas kay dili na may bawaan daw ilang naong nga batik silang naong. Malipay ito sa mga pangit. Ang gwapa masuko. Ang mga gwapa, di Ang na pangit, gusto, malipay. di na Oo. Hindi man mahalata. Di naman daw makita nilang naong. Mo nang magmas din sila. Nga mga nili ko lipstick. Oh, Yaw-yaw. di ganahan. Sayang kay lipstick. So manay mahal gani akong lipstick di makitaan. Naman pugoy babae na maka-lipstick, maangayan siya. Mo gani. Oo. Mo madungagan. Makagwapa mo ng lipstick. Correct. Angayan Malakong na ka. sa additional ba? Oo, na nga. Sayangan sila taptapan dali. Ay wala naman ako nag-i-allow ng masmas. Magmas ka ganahan ka.
Sa part, inigsulod din mo, papispaso mo ka. Ay, Oh. Pagkabot sulod, tanggal ulit. pag-open. Pag-open, face mask. Sa mo siya na. Oh, pag sulod, tanggal. Init man, di ba kakinawa? Oo. Dagang taon, magmas-mas pa ka. Hello guys, please subscribe my channel. Love you guys. Merry Christmas. Ano man na, di ko anang COVID siguro ron. Kaya naaroy mamatay, dili naman nila palubong dayon. Nagsiyam naman kadlaw. Si Jobek, lima naman. Di mara? Ano man daw ko? Ibig mo nang ilubong na ito. Ubig siguro kakaya ang kwan pa nga. Kaya nato mga dito, bisang di ka lang pa rin tumuhilak man. Kaya ka ng idol lang maguna siya. Dagang kaysa pants. Dagang fans ba niyang, siyempre, di pa dito, die hard ba? Oo, ito, nabughat na to. Nabughat to, oy. Eh, di ba ito lalim yung sakit niya. Ipagkanta dayon Yun nila. po, bukanta po na kulba mo kayo. Oo, to, oy, nabughat to. Kaya bata pa, 29. Bughat man ang gibate ako niya. Kaya milyonaryo mo nito. Datok daw na. Dili daw, pero dili lang dili. Hoy, wala pa sudan. Ang iring. Mo na iringa orange. Katapos pinit ang iring ito. Saka gyud na dito bitin. Matay bitin na, ano kataas ko. Hindi man. Mo karulan. Ato, isa mo. Sama bitin na. Di kon daw, sawa daw yun do. Ay, sama. Mahal ba Di yun? ka takawa daw ang sa sawa man na. Gamay lang. Sawa daw. Ang sawa gyud kay naa mo mga tako. Tanong niya mo ba? Ito green man gud di ko sawa. Basta gamay pa. Pero dako man, dako sa piano no. Sa sawa na ba? Mahal man na. Gamay pala. Wa na yung ulo, kulata si iring. Maligyan to sa insik kay mahal ba yan na. Kulata man si iring. Lahat man ng tambal man ang mga insik. Kita ka ng mga insik na nagado dili kayo masakit sila kay kana man. Alam man ang ihawon. Napagunta na nila niya pauhon pag mag-ugang. O na yung gamay rin sakit, ibitin. Ha? O na yung Pilipino masakit ito, bisig litson. Oo. Kana dili ay ang kana kong bitin dili na nila kaunon. Kung anon man na kanang slice-on man na nila niya. Ibutang ko kanang Pero gamay. Wine, stick wine. oo niya kada punta ko inom na sila tag ana ra sa baso oh. Kay nakaamo magukog na ay Ako nakita na nagibutang sa garapon. Oo. Stick wine. Dili, bitin, baki, laga, iring, ano ba? Aw kanang kuan man to kanang kung akong amo sa Davao kay gibutang man nila to kanang kuan ang banga niya. Kada tingala ko kada buntag magkabuok sila dito ina kada kamino sa day na niya. O ni inunon sa mga insek. Dili ka bati og mga sakit o kuko mga rayuma. Gitin da ito nga asawa ya di ko na tulo ka ang kaning ilimnon imulan. Red wine na ibutang. Tatwajin o basta kay tulo ka klase. Ako yung gitan-aw dito kay namos mo di ka gibutang. Ako dito na tao sa ko dito kay ako tilawan ba to. Ay kuan man ni kanang ilimnon man ni kana ingon ko akong among babae bata pa man diyan asawa mo ra diyan anak. Sana kuan man na dai kamo inom ka anak kay mo man na kay muslim man to akong iyang asawa. Iyang bana kuan makaw. Kuan man na kanang mao man na ila tanawa na o. Yan isuon. Tigulang na kayo, di ingon mag sana straight ang lawas tigulang na nag-90 ko na ito. Ano mga to? Oh, kato gyud laha kada buntag. Kung unsa day na siya kay ako magkanlo sa tuwag. Di tanaw na kung sa suod ani na na slice. Dahil unsa day ni sa kuan na gid. Ya, bitin na sawa. Dili tong mga sobra, mga inom na. Wow, mo din na. Mahal na kung imo baligya sa laha. 500 ang dakuan na ako. Hindi man dako. Di mapod kay ko na siya na nasawot. Wapo na siya. Nakon magani na. Sila, Mahal kayo kakatunag ko. Nada bitin. Bidala niya. Sakto, ihaw na. Ikaw na ako na nagahit ng bitrin-bitrin. Mulan ng kuwan.
Walay lasa, oy, walay lasa ka na. Wala may lasa. Dili siya baho. Maluto man siya atong panghumol ng mga alcohol. Inom man ko. Inom anak kada untag. Sa wala nagkanang sakit-sakit. Kung nasundan akong hilo, tagadiin ko siya. Matanaw. Wa sa check kauban siya ra. Sam ko dalaga pa to. Dalaga to, namin niya. Wala ba to? Puro tidara na to. Dalaga to. OFW ba? Sige, OFW. Ayun, mabana. Kapag nabaho, wala yung bada, hinuha na bilik. Nay hemo. Wa dito sa iyang pamilya. Yan Oh, mama. na mama. Papa. Ayan. Soon. Pero wala yun siya banang. May uyap. Uy. Dili sa siya halino. Kay naman sa daghang naiba na. Nala sa gihapoy mag-asawa. Dili halino siya. Ikaw ka, JP? O, Jipoy? Katong pulis niya. Wat-wat lang sa taha. Magpahilot mo. Sa isa ka adlaw, kailan ka mo mahilot nimo? Meron. Hindi na. Nay 5, nay 4, nay 7, nay 8. Depende. Ang pinakadaghan unom. Walo. Wala na may anang walo eh. Kaya buhumang mag-alas 12 ka pin. Lucy mong god mo na. Hindi na po mong dawat. Eh. Itaw. 5 unom lang. Demorat. Tinalang po tam relax. Tapos ba yung maghilot no? Ugma na po. Dito lalim. Kanilang ako, di ko maghilot. Oy, ang naay mo nga. Maghilot ka, dili. Maghilot apoy. Kaya mahilot mong kag isang. Takod naman na. O dito. Wala ma. Asa ka na pahilot ni mong anak? Dili o. Trabaho mo yun. At tuon ka. Apoy gyud. Siya man laba pa ka. Apoy gyud. Dili ko maghilot. Kaya kanang naay mo ingon sa kuang. Ada tira. Anong bang madaw ka, maghilot ka. Mani kasunod-sunod ni. Apoy. Ako Wala lang mo. ko, di ko maghilot. Yun ang time. Tagaan sa bata dito, Christmas party man sa bata. Ha? Uy, naan mo kayo kadala man lagi mo. Tagaan siya. Asa mo dapit ang Christmas party? Hindi dito bata. Kaluoy sa taong ting-ting. Uy, naka-apil Dapat man. mo, Jen? Wala di army ay. Ang maglabang naman din, dulong bata. Kanina, ting. Tagaan siya. Uy, tagaan. Salamat ka. Apil man lagi kas Christmas party. Isa man latag anito. Bata, ako na mata. Kaluoy sa tabata. Silan siguro. Daghan man lang mo, nang upat ka ba auto ka balo. Kaluoy sa tabata, no? Nangatag. Di kita na mo kanya, uy, gikan yun ni Christmas party niyo, may nadala. No, gikan ka Christmas party daw, wa makidala. Kaluoy sa tabata, no? Nangatag. Naibog siguro siya. Mama niya mama daw. Sa man to, bae, laki. Lalaki. Ibahinan siya. Adili, utang ditong bataan. Tunggu dulu saya mama hatag ni sa bata. Nangatag na dong, okay, matay na. Gikan yung taon na Christmas party Hindi, sinima. nagaanan ko Wa, siya may kay... good day. Kato sa manuroy-suroy ni, ang bata, yan, gihatag yung magkako. Ay ayo saka. Oh, Kaya lang kaya dia magibrihan man na. Oh, gabrihan na o, napagi whoppers. Ada ayo na tanay pakaon sa tikan dito na ni. hindi, para mapuyo siya kay pati. Ada po yan ato lingkod. Puyo. Ako na po nag-budget, kaya kipahin-bahin mo na. Balot-balot na pagpalit. Hindi kayo tubig. Nagkipawis na ba? Ay may ilo man sing. Ikaw ang pagkaon ni. Milo? O, next. Di, oy. Kanang kuhan o. Paano na? Next mo na. Anip man na. Dili man na kuhan. Nagabalot. Uy. Piso. Next mo na. Kan. Ida gan sulod ni. Oy, go. Kani, di man yung pagpiso. Dili na. Dili na. Mga piso na ng water. Kedok ko di sulod ani uy. Kaya na kung naitis ko. Subang murag tapi kay lami man to. Buka ko ni. Ini kayo. Hindi ano, oy. Outstick ko ba? Ani, uy. Uy, nakakuha ka, te. Ngayon ko salamat. Mura man kag-iro, te. Siya, salamat. Nakatangan. Siya maaf. Siya maaf. Basta nagkaroon na diamond. Wah, di damo ko, bungbun
Dili sa pangkon na yung kauban. Sir. Anak ng si Kuan. Ano siya? Hindi nga, pangkon. Anak ng hindi ko nagkuan. Mo ang anak ng bonbon. Ano, bulis? Ako yung gamay dito ya. Ayaw mo magtrabahoan. Asa man? Dumar. Don Marcelino. Just. Wala sa malita. Oo, layo yun na. Don Marcelino. O mo nang umagan anak. Ikagaw di ako nasa Tagalog si Marcelino. Layo Yung yun. may intawang kay motor. Yan yung asawa, ay mag-ibili. Matanaw. Tanaw. Ini guru ini. Ano, mag-ibili din sa inyo ma. Ah. Balay. Ambot, dili mana? Ako itong gosa. Lalo mo sila balay. Oke. Ini dulu ni wifi. Ha? Pwede piso, pwede sa Saya mau ni bulan. Irit nila. Dito na siya. Di, ayaw. Ayaw. I-click sa itong kuan. Inulog. Ayaw, i-open sa itong yung irikilot mag. I-open sa irit nila. Ya, i-pislit ang insert ko yun. Saan ka na ito kami? Kuha ka tubig gani. Irikilot, tapos i-insert ko yun. Anak. Wala pa. Ako na, insert ko yun. Ako na. Ako na. Mo na na. Ano ta sa? Ano ba relax? Ano ba relax? Nagyaw bang computer ng isang nagdali ka? Huwag ka naman. Yaw ba? Oh. Oh, may sa maaari ka na magmulo, kailang dagandagan na. Ilan daw dali-dali o kaya mahang daw, kagaya ng pag-ibig, dali-dali o ano siya. Na, paminaw, good. Kagaya ng pag-ibig, hindi pa dalos-dalos. Ano, paminaw, good. Oo. Oh, pagpunit na rin. Oh, dagang punit. Uy, kadaghana naman ana, uy. Oh, kadaghana naman ana, uy. Nakatabang yun yung insert. Oo na siya. Dagan na dagan. Nagiluwa man. Hindi luwa. Dili, luwa. Dagan klase, bro. Dagan, bro, lalaki klase. Oh, nalain. Ano na, wala na dito paligid-ligid o katong kandos korta, wala na. May kandoson. Sabi daw dapat ay kandos. Ano naman po, lahat maguguka dalang yan po, kwarta. Yeah. Dili kandos, paimpitan mo anang kilba ng kwarta. Kanang magprito buka, Ah, paimpitan. ipit na. Oo, anak, unang. Kung na maipitan, Junk food, biscuit. dili kamot. Clip lang. Kung sa'yo mapaakan sa clip, mo na imo. Batid mo to sa kwarta, kaya anak mo manyagit man. Kani syagit. Di bunloton. Dire ta sa ilim nun. Oh, tanduay. Red horse. Dako, oy, siglaligo mo ko na nga. Bako, bako. Dito, dito. Ngayon ka na, mga pala inom ka, hindi mo mag-party. Ipainuman. Toyo, vinegar, Ita, ano eh. tubig, Milo, kape. Oh, Kani Siyempre, tubig. budget. Kani tubig ini. Pero parang tanduay, mga kuan, pato 100. Ay, gagmay lang lapad. Pwede man gud sa tanduay nga lapad. Dili na masaka. Kaya mga O katong junior. O junior. Namay mga gagmay kilim nun. Kwarta ipalit. Hindi. Pag wala'y mabuti, wala. Isa man ang undang ngayon, eh, ba siya, short. Sila na lang ano lang. Yahay kaya manginumay, ano din. Alam nga, painom naman ako na, no? Pangakuha lang pang YouTube lang. YouTube naman ako dapat na to, dili man ba?
Katawa na. Gubat mo. Dili na po. Ah. Traffic no? Traffic kaya dili ko doon ha. Dili. Oh, traffic. Kaya natin magindi oh. No? Ako kumanguran, 22 anyos na. Balik po sa ulo. Mo Apollo. 22 anyos na. Usi na din ako dito. Unsi, oy. Eh, bangon ta, ma'am. Yung maminyo na ako ang 21 ron. Balik na po sa ulo. Kaya Oo. ako. Ay, pagpasa ron, ha? Nakaroon ako, kumadi ta maligo dito. Kung makaw man Eh, ang makita isila, sa video. trabaho. O yung asawa, di trabaho. Alam pa rin mag-comment, ano, si mama man ako. Oh. Ada kaya kabalo naman di ay. Kabalo naman po ako. Uy, na akong anak niya lagi. Akong anak niya, Stevie. Nawa siya. Sabot na siya. Sabi galing, may karaan. Yung tao. Anong naman akong Traffic! anak niya? Traffic! Traffic. Magkakiraan yung tao ba, no? Traffic na. Hindi nakakasalod, kaya mamang hapakon. Malipong mo, malipong ang isda. Ya, okay man. Kita naman siya. Gusto niya nga. Isda. Badakpon, badakpon. niya. Ako nga na, magkasama nagamay pa ko sila rimang. Tagkog mong kay kuy. Balon ba balon? Sus, kaya di man ako nakuha. Kita, bita ko spray sa bulak. Gaanan na pa, sukuha lang yun. I-sprayhan man ako. Naman na ito ko ang tingalon, bulak-bulak ng isda. Kung kalimutan ito, masukuha lang yun. Ikuha ko dali-dali isda. Wala po kong bunali. Ano naman mga sipat ni bata? Yung bata, Yan na, nagkabugin, magtanaw rin na. Oo. Abot na siya, aigo mo na mulilihe pong isda. Spray dito sa bulak. Bata na taga-bukid. Oy, magbuhat taginig sa inahan. Lingkod rin na. Lingkod Lahi rin. ang mga bata ron eh. Karon, lahi ang mga bata ron. Kaya pati kulimatan. Wala kami ka-anak. Kutulo akong bata. O yun. Kapag buya siya, tutoy ka? Lala. Ano nila oh. Anong, bukan, ipat. Among mga anak ko tulo, walay bata ako na inani. Magpuyo raman to na yung mga ato sa laing balay. Puyo ay. Kana, murag iyang balay oy. Hindi mo rag silbi. Ay, naman ang mga bata. Pilaton naman kayo. Gani. Yung nani. Bitin dia. Go. Kita bitin. May baki dia. Ay pagkuhan dia. Kita bitin. Bakit? Baki. Baki oh. Ganda ko sa baki. Hindi na, nakayilo. Dia. Kagananan no. Ayun ang taga-ito ko. Tama. Pinanagan na yung kaon. Kuha anak yung giingon anak. Dami na di. Kana bina tanan po. Naglagan kan ni ba? Murag kamot. Dili mo type ni ba? Kamot anak niya, tingong gawa man. Ano siya kamot? Natusmin na. Na. Nana siya, panyo na to. Sa bag. Kapo kamot. Wala rin. Okay na ma'am, mamay na ka ma'am. Jesus name, ayun na. It just jogging pants jacket. Ayan guys, thank you for watching my YouTube channel guys. Merry Christmas. Love you guys. Bye-bye.